Gibuksan sa publiko karong adlaw, Oktubre 19, ang bag-ong dalan sumpay sa daan F. Ramos sa Dakbayan sa Sugbo. Ang F. Ramos Extension nagkonektar sa MP Yap Street ug J. Lorente Street sa Barangay Capitol Site. Ablihan kini sa publiko matag adlaw sugod alas 6 sa buntag hangtod alas 10 sa gabii. Usa kini katuway nga dalan nga magsilbing diversion road alang sa mga driver, mga residente ug commuter sa maong dapit. Atol sa ceremonial opening kaganihang buntag, gisugdan ang road blessing pinaagi ni Father Brian Brigoli ug gisundan sa ribbon cutting. Ang 200-meter nga dalan sa F. Ramos Extension, usa ka bribadong luna nga gipalit sa Cebu Land Masters Incorporated ug gidevelop aron pagtabang sa pagsulbad sa problema sa kahuot sa dagan sa trapiko sa Dakbayan sa Sugbo. Dili lang ni Dana, dako kay ning ato mga culvert sa ilawom, drainage, ipatokyan ng sidewalk. So ang mga kahoy wa giputol. So nindot pagkabuhat hay kanang landong. So kay mo traffic man na dira sa Maria Cristina no or Yap Street. So nay alternate access to Osmeña or to Lorente. So it's very rare nga nay mga bag-o nga daan diri nga part sa Cebu, di ba? Kay very congested naman. So hopefully kaning nga balita ma-spread kay may bag-o nga daan ang Cebu. So yeah, it's here. The only solutions are subway, underground, or overhead. Kani, on ground. Dugang pa ni Soberano, wala ray dakong problema nga nasinati sulod sa duha ka tuig nga development process sa maong dalan. Isip representative sa Cebu City Government, mitambong usab sa maong kalihukan si Vice Mayor Raymond Garcia ug dako ang iyang kalipay sa maong inisyatiba. Because this is a very important moment in Cebuano, in Cebu history. That's why I really made it a point to come here. The participation and intervention of the private sector is a very welcome development. That's why I commend Cebu Land Masters for this undertaking, for opening the road. This is not your job, this is really our job, but you are doing it for us. A clear and classic example of how the public and the private sector can work together for the betterment of our city. Dugang sa CEO ug pangu sa Cebu Land Masters Incorporated nga si Jose Soberano III nga dako ang importansya sa maong daan alang sa mga Sugbuanon. In our own small way, we will respond to it. Even infrastructure development, no? How we enlarge some of the drainage outfalls here, di ba? It was a small portion, but we enlarged it all the way at our own expense. Remember that wiki, even this portion here, we widened it up. So it's not just because we are here, we are also very mindful of our responsibility, our corporate responsibility to our neighbors and basically to our community. Subay niini ang mga mulupyo sa maong dapit mipadayag sab sa ilang kalipay sa paghingpit sa maong proyekto. Matud pa ni Bibet de la Peña, usa ka tindera, dakong tabang ang maong dan sa ilang negosyo. Ay nalipay noon mi ma'am kay kanang naang usasad na nga makadaghan o kanang magian sa tanan din madaghan pod ang among customer. Kusog ang among negosyo. Kana murag mo daghan na among customer ba kay naanay kagian diha. Mas kuan na ang customer nga duol na bitaw sila agianan dili ta sila mulipot pa didto. Dugang usab ni Catalino Tante, usa ka barangay tanod sa Barangay Capitol Site, nga dako og tabang sa komunidad ang maong gibuksan nga dalan. Para nako makaayo gis kadaghanan kay makaagi naman sila. Pero nay signboard gibutang da 6 AM to 10 PM. So sarado na kung mulapas na 10 PM. Pero para nako mas makaayo gyud. Kay kung nay mga emergency makaagi naman ang mga sakyanan. Kini si Sovetskaya Imperial alang sa MyTV Cebu.